Fresh. Dumi mo pa. Dumi. Paano mo? Yan ha. Kuha. Sure na. Higa. Ang kolot. Tapos, siya ko. Ano? Yeah. Sa, ano nga ito? Sige, tubo. Oh, may Sila. tolos ada. Terus. Dami dua. Isa din siya. O, parin ka. Parin ka. Ano tayo? Ada 5.000 buat saya dan susu. Aduh, sih. Hari ini anak deh. Yang bertiga sada. 2.500. Dapat deh.